Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Pulos para ba ito mga importante? Kinsan di kayo naghilabot at mga libro ka? Kinahalang masayod ini ang Supremo. Dautan ning tilmadon alang sa kapatiran sa espiritual. Ikasuko yun unya ni nila. Magdali ko sa pagwaski ka nini. Karon palang kanin. Di ko paano ko sa posible unyang reaksyon ni Senior Maynard Benavides. Ikasuko yun unya kini sa Supremo. Napadla ko na akong kanado. Ibutang ko na yung kiningyawi sa sekretong taguanan. Kinsam kayo nangaha sa pagsunod sa mga sekretong lawak sa mga mahinungdanong basahon sa kasaysayan nga sirado man utak kini. Ug ang yawi na ikaugaliw sekretong butanganan nga kamilang si Anhing Sofronio ug Senior Maynard mo'y nahibaw kung hain kining dapita pahimutang. Simbergwensa! Ayaw niya ng kumidya hatar sila kay dili kinabayo. Nagsulti ko tinuod. Mo na ako nakita dito. Tulo ka mga dagkong libro sa karaang basahon mo inahanaw. Ang libro nga, kinuha pa sa akong mga katigwangan gikan sa Vatican. Ang libro ni Enoch. Napabatar sila. Usa kini sa tulong nga nahanaw, Supremo Maynard. Unsa? No, dili gini tinuod. Tawag si Jo Marie. Kay wayla ni adinhi ang nagtinguha sa mga importante kay mga butang sa karaanan. Simbergwensa! Pero ang yawi, Senior Maynard, gitago man og sekretong butanganan nga kitarang tulos si Anhing Sofronio nga nasayon. Tar sila. Unsa kining binuanga? Tinuod yughang patay na si Punyo, Sir Maynard. Oh. Tar sila. Unsa ko ka ng pangutana? Sa ako nagisulti nimo, nga traidor siyang klasiha sa tao. Pero wag yun nimo, madiskobrihang tinuod. Mao susiha na, kung patay na ba yung tiroray si Sofronio. Simbergwensa! Imo ba kong ibandaran sa angay kong buhaton? Pasaylo ako, Supremo. Tawag ka si Jo Marie. Sultihin nga makigsulti ko niya. Ingna nga importante yung kayong akong tuyo ka niya. Oh, Senior Maynard. Taan palagi ko. Dili madruing ang yang naw sa tumang kasuko. Buiset. Nagdamay naman hinong ko inang problema ha. Huwag din mo abot siya pagduda nga patay ng buktot ka sa Sofronio o nagluib ni niya. Pagkalagot. Buiset. Unsa, nantar sila? Patuon ko ni Papa Maynard. O, Dong. Sige na kaw. Adto na itong amahan mo. Oh, Kaya nga naman di ko nang. bitaw. Unsa man day problema, nang? Dong Jo Marie, ang tulo ka mga importante kayong basahon sa kasaysayan nga gitipigan pa sa inyong katigwangan, nahanaw sa sekretong lawak nga gibutangan ni ini. Unsa? Maong lakaw, adto atong imong amahan, kay tingalig ikay sukit-sukiton adto. My God! Dili ka nga ikaw mo ay suspect nga mo ay nagkuha? Tingali. Mo na akong gituhuan. Jo Marie? Tinuod ba nga wa ka magkuha sa maong mga libro? Oh, lakip kasab, Krisha. Nagduda na ako nga ako may nagkuha. No. Pero, giklaro ko lang. Tulo ka mga importante kayong basahon sa kasaysayan ang nahanaw. Sama sa kalit nga pagkahanaw sa patayng lawas ni Noy Punyo. Lakaw na.
At tuaon na si Tito Maynard. Niara ko kanunay ni mo, Jo Marie. Papa Menard. Lingkod, Jo Marie. Lingkod niya. Ganina na siyang nagsitutod na mo. Sa pagsuot pa lang nako din daw sa midatom na sa kung kinatipok ang sistema ang iyang pananaw. Naibaw ka naman tingali kung unsay nahitabo. Hinungdan nga gipatawag ko ikaw ni Tarsila. Nasayod ako pa. Bayon sa tulo ko mga libro nga nangawa. Jo Marie, angay pa ba kinina kung ipangutana ni mo o dili na? Kinahanglan gini mong ipangutana aron matubag tika pa. Para formalidad. Og aron sab kadipinsahan ako nga kung kaugalingon. Pues hain, Jo Marie. Pangutana ba lang na pa? O akusasyon? Iyo, Jo Marie. O sa lang kanila ni nang Tarsila og ni aning Punyong ang posibleng nikuha sa mga libro. Palihog lang pa. Ayaw gipasangil ako kay wa ba ko moabot niya ng puntuha. Si aning may Punyong lang mo'y naghupot sa yawi, di ba? Pero patay na sinoy Punyong, Jo Marie. What if niya tong buhi pa siya? Oh, Yes, gideclare nga patay na apan misteryoso ang kalit nga paghanaw sa patayng lawas nini. Nga sa ato pa, daghan mga what ifs nga nagduwa-duwa sa tong kaisipan. Kana kung palawman ng ginato ang pagpanabot. Di ba, Paminar? iyo, Jo Marie. Tambag lang niya ako ha. Paimbestigari kini. Paimbestigari og maayo kung tinuod ba gyud nga patay na sinoy Punyong. Kay tingali og nalinglak lang. Oh, Ang balaang kasulatan, nagtudlo nga kinahanglan kitang magmabinantayon. Ilabi na ning nahibilin nga katapusang mga adlaw. nabati ba nimo ang among panagsulti ni Iho, Jo Marie? O, Senyor Maynard, pintok manolti ang batanong Benavides. Nagmahay ko nga nung ipasagdan pagyud nako sa inkrasya. Sir? Anong wa magyud ako siya? Pakganga. Aron dili makahuigo sa iyang mga pagpanudlo ni Jo Marie. Niadtong bata pa siya. Hangtod na sa pagdako na nini. Busy kayo, di ba? Busy sa imong mga negosyo o sa relihiyon. Nagsimba og nagampo kita sa atong giilang Dios gasungayan. Apan ang akong uniko iho. Ipasagdan ko nga magsimba sa Dios sa mga Kristiyano. Wa gyud ay pagbasol nga mag-una. Kanunay gyud ay kining uhay, sir. Daway manulti og manglihok-lihok si Jo Marie. Sama yun siya ni Anhing Papa Benedicto Benavides, ang amahang supremo. Maningil man gyud ang napasagdang mga panid sa kagahapon, sir. Parehas na ako. Naningil na karon ang gipasagdan nakong kagahapon. Tarsila. Laban lang, Sir Maynard. Laban lang yun. Unyan suman, nagkalalis mo sa imong amahan? Wag siya. Igo ko lang gipadayag ang unsay akong gituan. Jo Marie, Tinuod nga nagtinguha ko atong mga butanga kay tuyo kong tun-an ang mga kasaysayan sa kagahapon. Apan, sayang, kay may laing nakauna og hilabot nini. imposible nga sinoy Punyong kay patay naman. Kung tinuod man nga patay na siya, may posibilidad sad nga gikuha niya kini sa wa pa mahitabo ang trahedya diin kauban niya si Maki sakay sa akong auto, di ba? Unsa gid kang tinuoray nga nahitabo, no? Si Maki. Tingali og may namatikdan siya sa mga lihok ni Noy Punyong atong higayon na nga kauban niya kini. Sa wa pa sila madiskasya. Bitaw, pangutan-aw niya si Maki, bahin ana. Nagdodagid ko nga dako pang buhi si Noy Punyong. Wa siya mamatay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!